Tungod sa grabing selos, gwardiya mipusil patay sa asawa kagabi sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Humani ni miunay dayon pagpusil sa iyang kaugalingon. Nasayran nga nagkalalis pa ang duha sa wa pa nahitabo ang krimen. Ang report ni Femery Dumabo. Patay diha dayon ang 30 anyos nga babae human siya pusila sa iyang bana. Samtang namatay usab sa tambalanan ang lalaki gabii. Gila ang biktima nga si Flora May Karamat, samtang ang sospek mao si Sofiolito Karamat Jr., 31 anyos. Nahitabo ang krimen pasado las 7 gabi diha sa gibangang Panimay sa Magtiayon uban ang duha ka mga anak sa barangay San Isidro, Dakbayan sa Talisay. Ang mga silingan nitugan nga unom kabuto sa armas ang ilang nadunggan. Sa pakisusi sa kapulisan, nasayran nga nagkalalis ang duha tungod sa pagselos ni Sofiolito. Nakadungog ko kanang first niya nga buto, kausara yun siya niya. Human, pagtadaod, ni pakapaka na siya og buto. Mo to na, pusil naman jud ron. Kitang motibo is jealousy. As what we have gathered for 4 years now, this fellow, the suspect, was trying to nagpasangil siyang wife over a marital issue, extramarital issue. Sige nga lagi ako sa tampag nga nung imo manghilabtan ni mong asawa nga kuan man lang maayo man imong asawa. Nya karon mingon siya, kuya, kada abot niya, kuya, wala ba kita sa akong asawa diyang naimong sundo? Nakadagan pa unta pagawas sa balay si Flora May apan gipusil siya og nahagba. Nibalik usod sa balay ang lalaki og nakahimo pa og suicide note. Ang amahan ni Sofiolito nga nagdumili pagatubang sa kamera ni Angkon nga kanunay nilang gitambagan ng ilang anak apan wa katuo nga mosangpot sa krimen ang problema sa pamilya. Tambag sa usa ka psychologist sa mga magkarelasyon nga di kinahanglang mosangpot sa krimen ang wa pagkasinabtanay. Laom o komplikado ang mamahimong hinungdan ngano ang pares o ang mga naghimigugmaay moabot ni ining extreme violence. Mao ang pag-maintain og open and non-judgmental communication. Kana bitaw no name calling, dili nimo tawagon og mga derogatory names like buang, bigaon, bugo, bakakon, etc. No, dili pud manglabay og mga butang, dili ta manapat. Uban ni Renate Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.